Diya sa atong unang pagbasa, si San Pablo nagtugon kang Timoteo sa pagtudlo sa mga tao sa mga maayong butang nga sibo sa mga pagtulunan ni Kristo. Ingon niya ngadto sa mga gulang-gulang nga laki, tudluan sila sa pagligon silang pagtuo, pagkamay ng tuson o pagkamatarong. Unya ngadto sa mga gulang-gulang nga mga babae, tudluan sila ni Timoteo sa pagkabalaan, dili manglibak, dili magubog-hubog, aron sila ang duha mahimong good example ngadto sa mga batan-on nga mga lalaki o mga babae. Aron nga ipahibalo sa tanan nga ang kaluwasan sa nga gi-offer sa atong Ginoong Kristo alang gyud sa tanang mga tao. Nasayod ako maigsuon nga daghan kanato naningkamot gyud ni ini pagtulunan ni San Pablo nga gikan sa atong Ginoong Kristo kanang bitawng magbinuotan, naningkamot, paghimo o tinarong. Now, matod pa ni San Ignacio sa Loyola, ang tentasyon sa mga matarong nga tao lahi sa tentasyon sa mga dautan nga mga tao. Ang tentasyon sa dautan nga tao kanang ipapadayon niya ang ilang pagkadautan. Apan ang tentasyon sa Kristiyanos nga naningkamot sa pagbinuotan kanang ipapadayon niya pagbinuotan pero iyahang tintalon nga mangandoy nga kanunang daygon sa uban. Tagaan sa honor, tagaan sa appreciation, tagaan sa titulo. Hangtod nga malinga ang usa ka buutan nga Kristiyanos nga kanunay siyang i-appreciate ang iyahang trabaho, ang iyahang pagplastar, iyahang iplastar in a way nga matagaan kinig titulo, ma-appreciate sa kanunay. Hangtod nga ang iyang intensyon sa paghimog maayo para na lang daygon siya sa ubang mga tao ug dili gyud paghimaya sa Ginoo. So kana ang tentasyon. Unya, diya sa atong ebanghelyo ang atong Ginoong Kristo naghatag sa antidote nining tentasyon. Ingon sa atong Ginoong Kristo, human ninyo mahimo ang mga angay ninyong buhaton isip sulugoon sa Dios. Kung pasalamatan mo, ingna sila. Sulugoon lamang kami sa Dios kung naghimo lamang sa unsay angay namong buhaton. Naghimo lamang kami unsay angay namong buhaton isip sulugoon sa Ginoo. Kini mga igsoon makatabang ni sa ato kita nga naningkamot, no? Kung pasalamatan ta, thank you, pero naghimo lang may sa among sulugoon isip mga Kristiyanos. Nganong ato ning buhaton mga igsoon tungod kay ang atong salmo responsoryo nag-ingon ang kaluwasan sa matarong nagikan sa Ginoo. Buti pasabot ang atong kaluwasan dili magikan sa bisan unsang appreciation, pagdaig titulo, kundi nagikan sa Ginoo. Kansang kinabuhi ato gipahinungdan sa atong mga maayong binuhatan. Daghang salamat mga igsoon sa inyong pagtan-aw. If you find this video helpful sa inyong faith life, please subscribe to my YouTube channel and please don't forget to hit the notification bell for future videos. God bless you.